Mayong aga sa inyong nga tanan. Ni happy birthday sa imo. Inaot ako nga tagan ka ni Lord God sa malawig nga kinabuhi. Adamo pa nga birthday. Inaot unta ako nga sa imong pagtrabaho dira lagsik permi ang imong lawas. Layo ko sa mga sakit. Bisan layo ikaw pero kanunay nga hala ka sa among kasing-kasing kami gahuna-huna gid kami pirmi sa imo, nagaampo kami nga tagan kasing maayo nga panglawas sa imong pagtrabaho, layo nga daan ang imong ginatrabahoan. Kag bisan ikaw ni ikaduha ko nga bata, bisan ni na si Nini medyo may pagkasuplada pero ang iyang ginabuhat para man sa kayuhan sa iyang mga utod. Kag bali daw siya ang nanay sa una nga bata pa siya ang nanay sa iyang mga manghod. Kaya kung may laktan ako, siya na katiman. Matiman gina siya sa iyang mga manghod. Sa 8 ko nga mga bata, ikaduha si Nini. Kag sa ni nagapaabot mo kami sa imo kung maabot ang panahon magbakasyon ka diri sa aton nga lugar para makuha man ang amon kahidlaw sa imo. I love you ni. Amping ka dira upod sa imong mga kaupdanan. Magpadayon ka mo pangalagad sa Ginoo. Kada Domingo magsimba kung mayo lang lawas. I love you ni. Sa karon hindi man maayo nga akong pamatyag pero kaluyan man na ni Lord yan maayo ko gyapon. Amping dira ni. I love you.